Ayo. Oy! Pagupit ko boss, mga sa una. Ay, ako atong kambal na kupit sa imo ha. Karoon naman ko nag-duty dire. Asa mo day? Yan, itong malita na malay. Asa mo ito muli? Karoon pang sunod bulan. Nagibabalan ba may sa mga maestra nga tasik buhok? Bro ka? Gupit lang. Kadaghan akong talent. Gupit. Karate ug sayaw. Kato akong kambal nga igo, akong gupit. Asa ratos kuha. Sige, sige mo na yung magdagdag talent no? Oo. Unsay mga gupit sayaw, gupit karate. Gupit karate. Okay. Lo ka na? Karate, oo. Anak. Gupit karate gali. Kuyawan ta ba? Anak nila no? Ya! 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 Ano lang? O sige. Nanda tungkan. Karate asa ba to? Di na ni mauron. Ayo, ay. Boss. Oy. Si talent ni mo boss. Gupit karate ug sayaw. O asa man ka? Hoy!